Nakasinati og pagbaha og landslide ang pipila ka lugar sa Davao Oriental tungod sa sagunsong ulan nga dala sa trough sa low pressure area. Aniya report ni Argil Relator. Gisakay sa rescue boat kini mga residenteng na stranded sa lampas tuhod nga baha sa barangay Mahanob, Baganga, Davao Oriental, Lunes sa hapon. Gilayon silang gidala sa evacuation area sa lungsod. Sa Katiil, Davao Oriental, gilayon sab nga naglusad og rescue operation o gidala sa evacuation center ang mga residente sa barangay Alegria, San Vicente ug San Miguel tungod sa pagbaha Lunes sa buntag. Gani, dili na makita ang dalan human nalapawan na kini sa tubig baha. Sumala sa MDRMO Katiil, pinakaapektado sa baha ang unong kabarangay nga duol sa sapa og low-lying area nga mao ang Alegria, San Vicente, Baybay, San Miguel, San Rafael ug San Alfonso. Gani, ana sa 167 ka pamilya nga dunay hapit 500 ka mga individual ang ipabakwit tungod sa pagbaha. Kagahapon sir, mga nagsugod mig force evacuation mga 10 o'clock in the morning. Sa buntag sir, opo. So nagpadayon yapon sir ang pagbaha karon. O sir, dako magyan ng tubig pero murag ni kalma gamay kay ning tuang man gamay ang ulan. Oo. So para gabi sir, kusog ang ulan until ganiha mga alas 8. Sa lungsod sa Caraga, ana sa 55 ka magbanay ang ipabakwit tungod gihapon sa pagbaha. Gilayon silang gitunulan og food packs sa lokal nga kagamhanan. Dunasay na nga tumbang ang punuan sa kahoy sa Santiago Road. Hinoon, maagian na ang dalan human sa clearing operation. Dunasay natalang landslide sa mga lungsod sa barangay Sumilaw sa Buston ug sa barangay Marayag sa Lupon. Diin mibabag sa dalan ang mga midahili nga yuta. Nagpagula na og suspensyon sa klase ang 11 ka LGU sa Davao Oriental nga mao ang Mati City, Baganga, Governor Generoso, Katiil, Manay, Caraga, San Isidro, Buston, Tarragona, Banay-Banay ug Lupon. Parayon pa nga nagapahigayon og rapid damage assessment and needs analysis sa mga apektadong LGUs. Sumala sa pag-asa, trough sa low pressure area ang nagapaulan karon sa Davao Region. Slim, very slim ang chance nga musulod sa atong Philippine Area of Responsibility kini nga low pressure area o very slim sad ang chance nga mahimo siyang bagyo as of now. Sa forecast sa pag-asa, dunay kusog nga pag-ulan sa Davao Region ug Surigao del Sur, Martes sa gabii hangtod sa Miyerkules sa gabii. Dunay gyapoy pag-ulan apan dili na kaayo kusog sa adlong Huwebes. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.